Hello, kumusta mga ka-listeners, mga followers, mga subscriber? Kumusta na kamong tanan diha mayong adlaw, mayong gabi kanatong tanan. O karon day atong ipadayon ang laing sumpay sa mga asin ni Kuya Goliath. Episode 2 na tano adlaw day karong Martes, March 11, tuig 2025. Bayno di ta maglangan. Nia ang mga asin ni Kuya Goliath. Ang silot ni Prinsipe Ariel. Please subscribe para updated ka sa aming bagong video. This is Lex Fino Vlog. Kaya ano raman ni nanay alas ang bugat kayo nga sako sa sibuyas? Murarang magwa niya. Mayong pagbuminaw sa Lex Fino Vlog. Murarang kapas kagaan tanawon pag-alasan niya. Kay pulungan. Uy, ana, naakaramang ko din. Wani mo gihatod sa nanay? Aha? Oh, unsa ma? Oh, wa ma, di man siya patod. Na ito... Oh, yun na. Oh, saan naman to? Di pa ganito naglakaw. Nawa magkalit si nanay. Ano ka, uy? Si nanay pa ma, katong nipalit og usa ka sakong sibuyas. Nawa ra magkalit. Unsa? Ay naunsa ka ba nga mahibong ka man? Daghan bang tao? Basig na alihan tos mga tao, uy. Dili mauwi, di palagi to. Nagtanaw baya ko niya kay ano ra kanyang gibitbit ang usa ka sako nga sibuyas. Bugat ato Mura ra maggaan ra kayo para niya. Ay, sus ni mo, ana. Ay na nagproblema ha, uy. Sige na, panawag na customer para mahalinan ta. Kay pulungan man kayo, uy. Nga, bahala tos nanay, uy. Maninda na lang ko, uy. Mga suki! Ari na muli! Gwapa kaya mo mga utanon. Presko pagit kaayo. Palit na mo, ma'am, sir. Sama ba ka gwapa o kapresko ni mo? Maanya gadalaga? Mayong pagbuminaw sa Lex Fino Vlog. Kinsa? May buntag ka ninyo. Ay, may buntag sab, sir. Unsay ato ninyo? Niya ang mahal nga prinsipe. Among paliton ang tanan yung tinda manang. Aha! Hutnon ninyo palit ang among tinda? Hutong yun. Di ba lang mo muhatag o katahuran sa halangdong prinsipe? Ay, sorry, sir, sorry. Maayong buntag halang dong prinsipe. Pasensya na kaayo kay nakalitan manggod mi. Uy, gusto yung ana. Maayong buntag halang dong prinsipe. Mayong buntag kanimo maanyag nga dalaga uban sa imong maanyag usab nga pinalanggang inahan. May mo bang muhawak sa imong kamot maanyag nga dalaga? Ha? Lang, prinsipe na naogin siya gisakyang kapayo. Giduol si Ana. Ako lang giduol si prinsipe. Uy, kakwapo ni Prinsipe Ariel. Kaya ko! Kaya ko! Lagi ka tiyo adin na! Mga dyan lang! La! Giduol ang anak ni nanay maming, o gigunitan ang kamot ni Ana. Ay, pasilan. Ako na lang unta to, uy, prinsipe. Uy, kagwapo niya, uy. Nindot kay iyang mga mata. Hamis iyang kutis. Taas ang buhok ug sinaw kayo. Nyayang lips, uy, kanindot. Hala, ni hawk sa kamot ni Ana. Mahal nga Mayong prinsipe. pagbuminaw sa Ayaw lang Lex paghawak sa Fino akong kamot. Vlog. Hugaw kaayo niya. Baho pa yun. Ako kining kagustuhan maanyag nga Ana ang iyang nga mahal nga prinsipe. Ana. Nindot nga pangalan. Sama kanindot nimo, Ana. Makahimo na ba ko sa paghawak sa imong halangdon o malumoy nga mga kamot, Ana? Ha? Sige na, Ana. Ayaw bari-bari ang atong mahal nga prinsipe. Sige. Salamat sa imong pagtugot, Ana. Nakaswerte ni Ana. Ano man ito eh? Kawaw ba ani eh? Manang. Maming. Tawagan lang kong maming. Manang maming.
Pila maning tanan? Ha? Kanang sigurado og seryoso gid ni sir. Kaya nga naman, manang maming. Di ba may katuhuan? Aw, kini akong lagway, basig di ni katuhuan, pero si Prinsipe Ariel, sama di ka ba mo tuon niya? Oy, motuo ko sir, oy. Aw, lagi. Sige na, bangis. Bayri na ng tanan nilang baligyang utanon og lamas. Aron mo pauli na si Manang... Maming iyangan, mahal nga Prinsipe. Malang maming. Among bayran ka ng tanan aron nga makapauli ka na. Ha? Ako makapauli? Ako ra? Kining manang maming. Yato na tika sa inyong bahay. Uy, ang akong anak? Huwaman una sa Prinsipe ang imong anak, kaniyot. Uwaman? Tay pa, unsay buot nimong ipasabot? Iya lang isuro ang imong anak sa malindot ka lugar ning inyong dapit, manang. Pero hala tingali ga. Ay nagkabalak ka, manang. Manang maming, ay kabalak ka. Ang pingan sa mahal nga Prinsipe ang imong anak. Manang maming. Mayong pagbuminaw sa Lex Pino Vlog. Ayan na pag maliba na. Nadalo sa Prinsipe ang imong anak. Masukot na ka. Bangis, unsa na? Okay naman na Prinsipe. Wala problema. Nisugot na si Manang maming, di ba, Manang? Oo. Kuno, dili na ta magdugay. Tanaan na. Ma. Sige na, anak. Sige na. Pero, sir, mahal nga Prinsipe, kanang isalig ko ninyo ang akong hanak, ha? Kay misalig man ko ninyo. Ibalik lang sa dayon siya, palihog lang. Ay kabalak ka, Manang. Ibalik ka na si Ana. Ay, daghang salamat, sir. Mahal nga Prinsipe, salamat. Bangis, tabangi kog pasakay sa kabayo ni Ana. Matuman, mahal nga Prinsipe. Dali na, Ana. Ma. Sige na, nak. Sige na. Amping, ha? Magpaabot ko sa imong pagpauli. Sakay na, Ana. Ikaw na bahala diya, Bangis. Oo, mahal nga Prinsipe. Manang maming, niyan na ang bayan sa tanan ninyong tinda. Unya, kinsa may muda ining tanan, sir. Ihatag tanan sa mga tao diri nga libre, Manang. Libre mga utanon, lamas. Ibayran niyo sa Prinsipe. Libre niya lang yung tanan. Di magilog, ha? Ay, maglugilog ya. Linya lang. Linya mo. Libre ko rin ka. Ihatag siya ba ni Prinsipe ang utanon? Okay, mga ka-listeners, mga followers, din nila sa takotob, no? Og atang ginausab ugma ang laing sumpay sa sugilanon sa mga asoy ni Kuya Goliath, ang silot ni Prinsipe Ariel. Daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.